pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata, ugkana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunan ng ating paminaw nining ato ang programa sa Sliced Bread. Karon nga Domingo, atong gisaulog ang solemnidad sa Kristong Hari. Maning kinatumyan na sa ato ang liturgical year ug ang ato ang pamalandungan mao ang larawan sa usa ka hari wala sa trono kundili ang hari nga gilangsang sa krus. Mao kana ang mabasa nato karon sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 23 versikulo 35 ngadto sa 43. Niini nga basahon atong madunggan ang nagtindog dito ang mga tao nga nagtan-aw samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga nag-ingon giluwas niya ang uban, paluwas sa siya sa iyang kaugalingon kung siya mao ang Mesiyas nga pinili sa Dios. Nagpadayon kini nga maong Ebanghelyo sa pagpakita nga hasta mga sundalo nagbugal-bugal kaniya ug ang uban pang mga tao usab ang mga kriminal pananglitan sa iyang tapad apil gihapon sa pagbugal-bugal kaniya. Makita nato mga igsuon nga ang ato ang Kristo nga hari usa ka hari nga mihalad sa kaugalingon diya sa krus. Dunay tulo ka mga kinaiya sa ato ang hari si Kristo nga maoy nindot kay nga atong pamalandungan o maoy mag dala nato o hatag nato og kining example o modelo sa atong Kristohanong kinabuhi. Ang una ang pagka mapaubsanon. Si Kristong hari usa ka mapaubsanon nga hari. Diha sa krus atong madunggan o basahan ang mga kadagkuan sa mga Hudeo, ang mga sundalo o ang kriminal nagyaga-yaga kaniya. Matantosan nila, mihagit kaniya sa pagpamatuod sa iyang pagkamisiyas, pinaagi sa pagluwas sa iyang kaugalingon o pagpakita ng gamhanan siya, nili siya magpapildi diya sa krus. Apan, si Kristo nagpabilin nga wala migamit sa iyang gahom. Nagpabilin nga ubos o guway gahom, gani nga nagbitay sa krus. Mapausanon kini nga iyahang gihimo tungod sa iyang pagsugot sa kabubuton sa amahan. So iyahang pagka masinugtanon ngadto sa amahan o pagpakita nga dili pinaagi sa pagpakita nga hawod siya no diya sa pagpasundayag sa iyang dahon. Gani namatay si Kristo atong hari nga gipakaulawan diha sa krus. Apan ang pagkamapaubsanon maoy gahom sa Dios sa pagdalag kaluwasan sa kalibutan. Makita na ito nga pinaagi sa pagkamapaubsanon ni Jesus atong krus, iyahang naluwas kitang tanan sa atong mga kasalanan. Ang pagkamapaubsanon mao'y gahom nga iyang gipakita. Ikaduhang kinaiya ni Kristo ang atong hari ang iyang pagkamaluloy-on. Si Kristo o sa kaharing manginuloy-on, naminaw siya sa panglayupo sa iyang tapad nga kriminal. Kanini Ebanghelyo atong mabasa nga ang kining naas iyang tapad. Ihangyo kaniya, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. O gidungog ni Jesus ang maong pag-ampo. Diha gihatag sa maluloyong kasing-kasing ni Jesus ang saad sa kinabuhing tunhay ngadto sa maong kawatan, maong makasasala nga nagbasol. Namingon siya, sultihan ko ikaw, karong adlawa, adto ka sa paraiso, uban ka nako. So, ato mabati mga igsuon, nga ang matuod nga gahom sa hari, dili man ang paghusga o paghukom sa makasasala, kundili ang pagpakita ng kaluoy sa mga nagbasol gikan sa ilang kasalanan. So, mga ikaduhang kinaiyan ni Jesus atong hari ang pagkamanuloy-on. Ikatulo, mao ang iyang pagkamaalagaron. Si Kristong hari, usa ka hari nga nag-alagad, a servant king.
kini balik-kabaliktaran kini sa pagsabot sa kalibutan ng hari, no? Kay ang hari sa kalibutan maoy kanunay nagmando. No, apan ang atong Ginoong Hesus nag-ingon nga wala akong mianhi aron alagaran, apan aron mag-alagad o magtugyan sa kinabuhi isip pagtubos sa daghan. So isip hari, nagdumala siya dili pinaagi sa pagdominar kundi sa pag-alagad hangtod gani sa paghalad sa kinabuhi dito sa krus. So dili siya hari nga nagpahayahay sa trono kundi usa siya kahari nga nagsakripisyo sa kinabuhi diya sa krus. Nagbitay bunog og samdan himalaksyon apan kinintangan tungod og alang sa iyang mga gialagaran kita sa iyang hinigugma. So mga igsuon ining adlaw sa solemnidad sa Kristong Hari, ang atong Ginoong Hesus naghatag og paniginglan kanato. Isip iyang mga tinun-an, kita usab, hinaot nga maningkamot nga unastanan nga magmapaubsanon diha sa atong kinabuhi. Gani ang mapaubsanon maoy ginapasaka, ginahatagan og gahum sa Dios. Ikaduha, ang hagit sa pagkamanuloy-on, daghang mga tao usab nga atong makita nga nanginahanglan sa ato ang kaluoy, sa atong pagpasaylo o sa atong pagmagtabang sama ni Kristo unta, kita usab mahimong manuloy-on. O ang ikatulo, Jesus is a servant king, kita usab gitawagan sa Ginoo nga kanunay usab mga lagad, no? Atong gamiton ang tanan, ato ang whatever we have, atong mga gift, atong mga gasa, aron kita makaalagad sa katawhan, sa simbahan, o labi na sa ato ang Ginoo. So, mga igsuon, pasalamat kita sa atong hari, puyanta ang iyang mga kinaiya nga iyang gipadayag ni maong Ebanghelyo. Kini si Bishop Joey, kanunay ang padayon sa pag-awhag kaninyo sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos. God bless you all. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.